Nahuli kam ang pagpangawat ning grupo sa mga batanon sa tubig machine ug lotto outlet sa Barangay Sentro, Mandawi. Ang dapit na hitabuan, tapad lang yun sa City Hall ug Mandawi Command Center. Ang report ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV, makita nga daw nagduwa-duwa ra kining mga batanon gawas ning mga balay ug tindahan sa Barangay Sentro, Mandawi City. Wa gani makabantay ang uban nga mga tawo nga nagtambay ni adtong higayuna. Apan duna na di ay sila'y gikuri-kuri gikan sa lotto outlet ingon man sa tubig machine ug stall nga naninda og load. Matud sa tag-iya nga taguon nato sa pangang Mirna gikan sa iyang balay nakabantay kini mga pasado alas 11 sa gabii nga dunay kisaw sa lotohan sa gawas. Ibong ko nga alas 9 pa lang wa naman na ang tindira. Mo to nilili ko sa lungag sa amuhang gate. Pagkita na ko ang tubigan wa na nagtakilid na. O so to pagawas na ko naabtan gid ako nga kawata nagdinaganay ang duha nga diha sa sud. Naabtan na lang niya nagkalandrakas na ang sud sa lotto outlet. Wala hinuoy laing nakuha kay wa man say halin ni adto higayuna. Nahuwasan sab siya nga wala kuha ag apil ang lotto machine. Samtang ang tubig machine naligwat na ang takob sa coin slot ug nakuha na ang mga sinsiyo. Dili hinon kayo daghan ang nadala kay bag-ora sila ng habwa. Gisusi pa karon ang stall ug mga load kung may nakuha ba usab. Sentro nga naa ang command center, naa ang kanang disaster center, nya daghang kaayong tao nya perting hayaga ginana kasayon nga murag walay kahadlok nya. Imagine ha, inig pagkatumpag gamay sa tubigan nagdinaganay. Oh, nya paghuman na malik na sad. Nablatter na sa kapulisan ang insidente ug padayon nga giimbestigahan. Daghan ra maghapong mga tao sa area kini mga bataan nakita nato no sa base sa CCTV nga mura ra gyud sila wala part lang sa ilahang mga pag-standby sa kaning lugar ug kanang mga part lang sila mga dula-dula. Kabahin sa curfew, matud sa PNP, giimplementar gihapon kini. Apan sagad sa mga violators, kapulisan ug mga tanod ra ang gibantayan. Gibantayan sad po tingali ani mga bataa kay kanara sad po ang ato ang mga tanods and mga police officer. But mao na during the conduct of curfew sa ato ang mga kapulisan, ato ang i-rescue ang mga bata ug dadto na pud nato sila sa ato ang social worker. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.